Kana buntura dia. Kana buntura dia be. Kana buntura dia mo ni langob na. Ato ba? Oh, kana ka na puti. Ako na nagyan ha dia. Kanang bunto dia ako na nagyan ha. Nay langob dira. Ha? Nay langob. Nanay langob siya. Amo ato. Nay murag kuan, murag lamisa, forma. Nay murag lamisa. Maka na ko glamok. Nay lami. Na may nag-aso-aso dito. Nanay la, murag siya lamisa, murag lamisa ga kuan ba? Ate murag lamisa niya. Anang akong gitan-aw kay gapat kuan siya bato nga gaana ba. Nanda, nakalapit ang nila ko. Kina na mo nagluto. Nanay langob ya makit ay da. Nanda, kina na mo dira dada kay plug mo kay na. Bante may taktan mo okra ba ya? Ah, okra. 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 Ay daw okra. Nanda, Murag nga mo mga okra. nanda. Ah, Kana na ba kan? Kila na mo kita kana wala nay katuan. Wala na nagluto. okay. Dito Na kuno nay kuan dia kanang engkanto. Napuyo niya basta mo ana ka dia kana kuno motingog nga iro. ni. Sa ingon. Itoy ba? Ingon sila. Tinyon sa Basta mo ana ka dia nay motingog ng mga itoy. Mga itoy ba motingog mga iro sad mo paghot. Nanang nasod langob. Silangob. Kana dia kana may buntot nga puti ba? Pang puti. Kasi na. nakadungog sa kada. Engkanto ha. Nasa ni sik aw. Wa ko kadungog man niya oh. Karang ko dala. Yan ako dia. Yan. Nay langob akong gitan-aw, ang langob na murag lamisa gana. Kana gidason, bato siya, bato nga gipormag lamisa. Murag butanganan sila mga kanon ba? Nay ganti dala. Wala. Para langob ra na siya dia. Nay langob yan ako na yung kanto gapuyo. Kasi Langob ganto. na siya dia makiat niya. Na ako na yung kanang kwat. Ingon sa mga katigwangan na mo dire. Yan ako na yung mga engkanto din ang puyo. Yan na sila pinuhi nga mga iro basta mo ana ka dia ang iro musik. Basta nay tawo mo anha dia. Nay mga iro nga mo paggot ba musik. Tinood din ang angkol. Tapos katong nami dito sa kulang na ba plug me. Nami nakita nag-aso dito na wala nagiluto dira sa Naglungag to. kiran. Naglungag to sila. Angkol. Ang nagpuyo daw. Tinood din na dira day. Ha? Tinood din na dira. Kato na hindi, kiba ko kato nag-plug ta? Ito na yung aso dira? Dira? Nay kanto dira. Na engkanto dia. Na engkanto dia bakit ingon sila. May istorya sa mga katigwangan amo nang gianha. Ako nang gianha dia. Nay bato nga pormag lamisa dako kayo mga usa ka dupa. Ana. Mana? Yagana ga square. Murag butanganan sila ha mga butang ba. Na babaan sa langob. Na may siya langob. Angkol ang kuranan. Ang sa dila bato. Mga bato. Tungit ka na yung tao na dira, nagluto. Mga kuha na sila mga Engkanto? Mga engkanto mga nagpuyo sa mga langob ug mga pangpang. Dako kay na no. Oh. Pangpang man na siya dia mga kaya. Ganti. Pangpang na. Pangpang na siya dia makiat. Anak ko no sa kuyugon na 3D. Na sinikadjin ang utanam siya unsa na ba niya ako silang giistoryahan sinikadjin og iyang igagaw ba og giistoryahan siya unsa na adha pangpang na siya nga nay langob niya nay murag lamisa nila table ba dunay lamisa murag lamisa sa kanang mga nagpuyo dia sa una ba niya ang langob kay natungod anang puti kayo nga pangpang natungod dia na sa ubos ada ang langob Ang iro dito na. ingon sila mo paghot ko nang iro dia pero pag adto nako wala man mingaw man kayo nya nay daghang nga kahoy murag lasang murag siya lasang Dada, nakuyawan ba yung pag-plug na mo? Kaya mo naman, may nagkutso-aso dira. Tumig tao na dira. Then, nana mo ko, nag-explain man ko na ko. Alam niya, alam na ko dada dira. Nakang kanto. nako na engkanto Nana, kanto na, naana ko ba yun? Ngakos ko. nabita na engkanto kuno nagpuyo dia uni anha ko dia wadyo ko magtingog-tingog hilom ra kay ko kay akor mo sa Kung Kay- natin mo ka dada, yung pag-iro. nako na yung paghot iro imos la